Sumala sa Nandan, natay input by Brusani Matag Kapilya, under sa Cathedral Parish Church, Cebu City. Inubalan sa mga labaw niya, mga pare, team pastors, niya, mga laiko sa Brad Mario, mga bire sa barangay, la sister, o mga si Brad Maruel, Danny Madiha. At rin na si Gabriel Sinisa o si Brigido Brisa, mga tiga-uploader. Yan, sister, manguros na sa Diputang Sugod. Alang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Langit na mong amahan nga labing umanan, niya karon sa chapel sa San Antonio de Padua sa Casantos. Hinawad kami kanimo nga ipadalan mo malang Espiritu aron magtuog sa mga nuna kasing-kasing nga kini mo iskutan aron masabtan plastunan aron ipaambit sa uban na kinahanglan. Kinitang ipangayo nang isangala ni Kristo uban sa panabang ni Birhen Maria ni San Antonio de Padua o sa tanang anghelo nga santo sa langit. Amen. Ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon mga kigsunan. So, mo paambita sa mga ulong sa Ginoo, pagtulunan sa Simbahang Katoliko Romano, sa dili pa magbisa ang pare. Si Kisintingas Chapel President, Lita Braga. So, ato recognize ang Chapel President, Lita Braga, sa San Antonio de Padua Chapel. Lagsaon na rin napita sa Bilay Gonzalo 1, Tejero, Barangay Tejero, Cebu City, ang San Antonio de Padua. Karagado din mga San Roque yung area, Uban, San Torino, niya. Nata sa Kinisi, San Antonio de Padua, itawag ni Golden Mouth, na nagwali ni sa unang panahon, White Tao. White Tao, ang isda mo'y namati, Esther. Sino ka na ang isda mo'y namati? Pero tingin yung ganyan sa Antonio de Padua. Ibiyaan sa mga tao, kaya huwag ganahit nga kaya kaya mga tao nga diliyas Ginoo, di mo na mamati. Namanas balaan kasulatan sa Ebanghelyo, 1:8:47, ang mamati sa pulong sa Diyos, iya sa Diyos. Ang dili mamati, silutan, dili iya sa Ginoo. So, kaya kung pambit, sumasan andan sa Birhen sa barangay, may tungod ni Birhen Maria, sa naunsay role ni Birhen Maria sa Iglesia Katolika Romana. So, muna yung mga kaigsunan niya ang atong unang ipahayag ipambit may tungkol sa pila ka opisyal doctrine ni Birhen Maria. So, kanila sister si Birhen sa barangay, ni Mao na ni. Pero kini bisag wa kay Juan, kining sama na guna ng Bible street preaching. Ya, sa Colon, Bohol, Negros, uban pa, Mindanao, mga safety. Ang mga tao naglakaw-lakaw na. Naglakaw-lakaw na. Pero, napres na ng pamati na yan. Dilingin na mamati ang naglingkod sa chapel o sa simbahan. Unsa pa ka nang galakaw-lakaw, di nakasabot ka niya. So, ang Katoliko, 90% ignorant Katolik sa pagtulunan. So, daghang mga Katoliko o mga estudyante, daghang estudyante, mga niyagi mga kigsunan, mga sirak pa, red size petilos. O niya, so dako kayong gimboton sa mga kaparian, obispo, o sa tubapa, nga ang mga Katoliko, gahay kayo pasabton. Kay, sino ang gamatod pa ni Dr. Rene Bolicer? Ang churchgoers, 18%. Pila mga Katoliko na sa Pilipinas, but different yung Pilipinas. So akong ipumunta na si Dr. Rene Bolicer. 92 million ang Roman Catholic Church member. Di mo Pilipinas. Pila may tao sa Pilipinas? 115 million. So, 150 million, o niya, minus sa 22 million, murag 20 million ang kapinang membro sa Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, Mormons, born again, dating daan, o guman pa mga religion, Baptist, Baptist,
So, 23 million kali. Kaya Katoliko, 92 million man. Unya, kanang 92 million, pila man ka Katoliko ang muadto sa simbahan. Muating Bible study, musimba, umpisa sa pare. Oh, daghan man. Katoliko, 16.5 million. Muna equivalent sa 18% sister. Muna buong ni Dr. Rene Bolsero sa ka may sugon mo, pambit, wali, Dr. Rene Bolsero. Dahil itong Dr. Sanley Kamaniro nga board member ng Higala, ito ni Roger Rogelio Kamaniro sa Aragao. So muna nga, ang punto mga kaigsunan, ang mga tuway sa simbahan, musimba, gamay kayo. Kung saan na nga. Muna nga, padayon ta pagpambit, pitsanasang suok sa kalimutan, kay Maui Agdas Ginoo sa sumala sa Ezekiel 2:7, ningon ito, iwali ang pulong sa Diyos sa mudawat ug dili. Gitagna na day sister sa kanang tugon nga mga tao dili kin mudawat sa pulong sa Diyos. Asa mabasa na? Ezekiel 2:7. O niya, sa Marcos 3:6, ada ni pare ni? Pare. Ito sa iyo. Oh. Ay, padayon na kaya yung panguras. Oh, si pare. Reverend. Sila. Father Josephus. Ha? Father Josephus. Father Josephus. Regret ka batanon nga pare ba? So, ako na ipambit ang base sa fundamental sa Katoliko mga ang simbahan Katoliko nagtudlo may tungkol sa pagka doktrina o kamaturan Mary, Mother of God. So si Maria gitawag inahan sa Diyos. Ano pagkatao? O niya ang keyword sana nasa Lucas 1:43. Ang ikaduha mga kigsunan sa mo ang Mary Immaculada Concepcion. Mary Immaculada Concepcion da sa 1:201 unya dara. Mary was conceived without stain of original sin. Dipede. So si Maria ihitatak sa laog wasay sa lang panulundod. Patod pa sa simbahan. So muna nga, kita mga Katoliko, tinawag ng mga babae, mga sister na may maka matakdan na gamay ni Birhen Maria nga putli o walay buling o mansa. Kay mingon man nuban nga tao ra sa Birhen Maria. Makasasala na, Roman 3:6. So itubag na to na si Birhen Maria tao, pero linain siya, pinili siya. Kaya tagan sa special privilege sa Diyos. Puno siya sa grasya, sumasa Lucas 1:28, nagimaya ka, napulo ka sa grasya. So, pagpasabot nga, tulog din si Birhen Maria. Yan din mo siya grasya, gikan sa Diyos. Sumala sa 1 Pedro 5:10, ang tinubdan sa grasya mo ang Diyos. Yes, ang si Birhen Maria, mo'y tigtigom sa grasya. O tigapod-apod grasya ng sa katawan, dini sa yuta, kantong nagdibosyon niya. Itong isang nangayog panabang ni Birhen Maria. Sino na? Si St. Louis Mary de Bourbon. Sister. Una ang kuwan, kining ang ikaduhang dugma may tungod ni Birhen Maria. Ay katulo, mo ang perpetual virginity. Si Birhen Maria, sa wapa mga anak, sa panahon ng anak, kuman ng anak, birhen lang gihapon. So, ano man na, mga kigsunan, gitawag mo siya o birhen nga, wali kaya hilabot sa San Jose nga, pertigupahan ni Birhen Maria. Muna'y, adunay, supernatural role ni St. Joseph na ikapugong siya siyang carnal desire, kaulag ba? Na itagna na yung propeta Daniel, Dosinjes, na usa ka taong matarong wa na magnuna sa
Hilawas. Nya si San Jose tao ba matarong Barbario? Sumala sa Mateo Kapitulo 19, si San Jose taong matarong. Pagkitaan sa Damgo pinagi ay pagkitaan sa langit pinagi sa Damgo Jose ay mong asawa nga gwapa alang sa Espiritu Santo magsabak siya. Kaya kung uban pa tong mga tao masilos ito siya nagwapa o sa kahilabot niya nabuntis o kalit. So nagsabot si San Jose nga okay, mo uyon sa sigihangyo sa anghel na isugo sa Diyos. So mo nga itawag si Virgen Maria og esposa sa Espiritu Santo. Dili na matawag og carnal relation, kundi mystical relation. Bulungan ba? Di na matugad ito. Unya brad, wag yung hinapos si San Jose nga sa Mateo 1:25 nga human siya ng anak. Human na, o yun ang uban nga sa wa pa mga anak, birhen. Pag human pa anak, di na birhen. Unya, yung atong argumento na. Ang atong tubag mga kaigsunan, sama sa ipahayag sa Zacarias ay Ezekiel 44:2, Brad Mario. Sa Latina Vulgata, klaro tinaw dito, hubad ni Monsignor namang explanation nga ikalawang persona sa Santisima Trinidad muagi so sa kabayong birhen. Nya maong ginganlan na sa bersikulo sa mga bersyon Bible ang gate sa Israel sa Jerusalem pag-abrihan. Unya adunay usa ka hari nga mogawas maghari sa tibok nasod pag-asirhan og di na maabri pag-usap. So gi-explain niya footnote sa Ezekiel 44:2 nga mao ni ang ikalawang persona sa Santisima Trinidad nga moagi sa kabayong birhen. So klaro kining nga ang explanation makatabang sa pagpasabot. So wise si Father Monsignor yang hubad ang Latin language to Cebuano. Namko anak raan kining explanation ba? Kaya kining explanation makatabang na sa pagpasabot na to. Nya nasa Nehemias 8:8 explain the meaning what is written in the text. So muna nga si Virgen Maria kining kanunay birhen nya. Mingon sila nga naman sa Galacia 1:19 nga si Apostol Santiago igagaw ni Kristo parente ay igsuon yun. Igsuon may nakaterminer to. Pero kung basahan namang New Testament Griego, bitawang na adelphoi. Bot mo sabot igsuon, pero dili biological na igsuon, kundi suma sa mga dagkong protestante si William Stewart magbirneo sa Bible Scholar na di ni one-sided protestante ko na si James Santiago igagaw ran Jesus Christ dili igsuon nga biological. So pasabot na to nga dili anak ni Virgen Maria ang ubang mga ngalan si Santiago, Juan, Simon, Judas kana sa Marcos 6:3 dili na biological nga anak ni Virgen Maria kundi mga parinter to Jesus Christ ang uban. Yang kultura sa Modio ang parinti tawgo man nag-igsoon Genesis 14:12-14. So muna nga dili siya biological kay mo man tumong na nga mawa ang pagkabirhen ni Maria kay nagkakanak. Usarang anak ni Maria si Jesus Christ sa tagda ni Propeta Isaiah 7:14 natuma na sa Mateo 1:18-23 usa ka babaeng birhen manangkon sa kabatang lalaki tawgon siya kay Manuel. Pasabot ang Diyos uban nato. So muna bugto man si Jesus Christ yun Lucas 2:7. So muna ikatulong kamaturan ang si Virgen Maria kanunay birhen. Ang ikaw ba kutong naging August 15 sister si Virgen Maria hikayat sa langit lawas o galag. There is 208 Mary was assumed body and soul into heaven. Sa to pa kuha na siya sana ka kamaturan dugma na tuwa na to na kuha siya hikayat lawas o galag. Yeah, so gilang tukuyan na nga namatay mo si Virgen Maria. Owa, dili doktrina ang namatay siya. Ang doktrina ni kaya sa langit lawas o galag. So na biblical support na ang Salmo
132 verse 7 sa Cebuano Bible. Pero sa Latina Vulgata Huban Divisoria, Salmo 131 verse 7 nga usa ka arka di kayab sa langit sudlanan ni Santo Niño. Yan, kisa man na Santo Niño, Lucas 1:25, ang balaang bata. So mo ang iyang inahan kay na may katumanan na sa Revelation 12:1-5, sige explain sa Duay Remus Bible usa ka blessed lady nga usa ka babae nga nikayab sa langit nagbistig puti. So muna atong usa sa masabot ito nga si Virgen Maria ikayab sa langit lawas ug kalag. Dili siyang gahom kundi gahom sa Dios ni ikayab sa langit. Si Kristo ikayab sa langit buhat 1:1-2 o 14 pinagi siya ang gahom kamanan, labing kamanan man Jesus Christ. Si Virgen Maria nani gahom siya sa sumasa Lucas 1:25 gihatag ang gahom sa Espiritu Santo pero dili siya katumba sa Dios. Labing kamanan ang Dios. Si Virgen Maria nalay gahom bro kung sa kitawal sa principal sin principal sa mga balaan ng mga santo. So kaya naman kayo uban nga sugatan ako dito sa Simala, doha ka babae ningon sila nga awinan sister pirmi di mo Simala may nagigibot debosyon ni Virgen Maria nya unsa may si Jesus Christ matuod nga Dios matuod nga tao munay doktrinas Katoliko. Si Virgen Maria sa may labaw na dyan labaw si Virgen Maria dili na sayop na. Sa wa pa matao si Virgen Maria diha na Jesus Christ ang iyang isip Dios. Juan 15:5. John 1:1. Sa wala pa ang tanang kalibutan si Kristo diha na ang iyang pagka-Dios, di ba niya? Iyang pagka-Dios. So pagabot sa usong panahon gigamit si Virgen Maria nga instrumento moagi kay gidawang persona niya diya sa maong bahay tagna sa mga Isaiah 52. Una si Kristo nagambit og nudo-nudo ngadto sa inahan Hebreo 2:14. Una kita magdebosyon ta ni Virgen Maria nga moagi ta mahangyo ta o natay sala di ta tumagol sa Dios. Muna iti mani Proverbs 15:8 kama 29, ang taong dautan dili paminahon sa Dios. Ngun sa may tiknik ka na muagi ta mga balaan mga santos sa nangtinyo ni Padua Virgen Maria wa pay taong nga gibalibaran ni Virgen Maria nga mohangyo ka kay si Virgen Maria mo'y mohangyo ni Jesus Christ Diyos ug taong matuod nga iyang anak. Usa may ebidensya na Juan 2:1 nga kusiti kasal ka na unang milagro ni Jesus Christ dito. Wagin mo baliba si Jesus Christ. Una nga klaro tinaw kay Sister nga ang pagkakamaturan nga itudlo sa simbahan Katoliko Romano si Maria inahan sa Dios nga nagpakatao matag January 1 pista iglesia na karong tuiga December 8 Immaculada Concepcion obligasyon na siya at tingala tang uban nga ang September 8 daghan man manimba mas importante ang December 8 kay pista iglesia obligasyon na suma sa Katekismo o Catholic Source 2180 na kita mga Katolik kung magtotoo mo participate sa Santos na Misa anong December 8 yeah, what ay valid reason nga di ta musimba makasala ka ano siya kanya kining tulo man siya December 25 na nativity mo na pista iglesia plus mga Domingo. So kamong mga taga-Bill Gonzalo 1 Stehero gayon ninyo na naipare dire lagad sa Dios instrumento sa Dios ang mga pare kanang ang opisyal ng magbole pare dili ako laiko ro mga una nga itagutan sa pare makapambit gibuta dito sa St. Martin de Porres ni Father Nestor Atilio ginang ko niya friend ang opisyal ng magbole kami mga pare opisyal ang magtutudlo sakto kayo kay ang pare mo yung opisyal nga magtutudlo pero Katolik bitbinder mga papangutan araw ng katapog mo matubag na ka may yun ni Father Nestor. So tinood na sila mo itong kuan kining atong tahoron ang mga katundanan sa pagabari sagrado na nasa Sirac City 29 Kama 31 tahura ang pare kay sila mo'y nag-atiman sa tungkalat mo'y pangulo sa matag parokya
o sa mga under man din sa Mother Church, Cathedral Church. So, muna nga, apari atong hospitalan kay tungdanan nga balaan. So, siya rin yung otoridad nga mo, Preside Santos nga misa, kita maminaw lang ta sa mga pare. So muna itong ikapambit niya, ang pambit kami nga, ang role ni Virgin Maria sa Roman Catholic Church para sa instrumento sa kalawasan. Ang tinubdan sa kalawasan ng principal Savior, si Jesus Christ. Mateo 1:21. Savior siya niya. Yeshua. Sato pa, kaya siya may tinubdan sa kalawasan ng Ginoo, muna itong sibahon. Nagi, si Padre magbisa, niya, focus sa mga kanang isa sa hostia, pagsugrar na man, sugrar, Diyos utawa naman, sa Sacramental Body of Christ. Muna ay, sa teknik ka, mangayo ka sa Ginoo. Niya, ngalawa ta, muna tayo, kakupisal tao, watay salang mortal. Muna na importante yun. Muna, namin si Diyos, Cathedral, Sacramento, kanang kupisal, matag, nagtuloy siya, nagbirnes siya. So muna na, instrumento sa kalawasan, ang si Virgin Maria, yung libot-libot. Way laing lugar na rin sa Cebu ako na lugar, asan ka pagbusan, lain ang lugar akong naatuan. Katedral na yun, Mother Church na yun, nga doon yung Birhen sa barangay. Matubang Brad Mario, 71 na katuig ang Birhen sa barangay. Ito ba yan? Oh. So, paano? So, ang apare na sila yung kupitin ka mo, kahayag, tungkol sa bang pagtulunan. So, muna na ako yung kapambit. Salamat kayo, Pader, o inyong Birhen sa barangay. Pero bisagwa kayo dire, pero landog kayo isang dito sa Santo Niño dito, Chapel dito, no? Sugay dito sa Laprin. Kuhan, sa Sapa ba? O dito sa San Roque po. So, ikapila na, ikapulo na mong pambit, ano? So, salamat kayo, sir, o dahil sumahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Salamat pa rin. May dito sana eh? Imo na po. Ha? Yan na po, kabran. Oo, na po. Kaya wawari kapon.